Kini nga bagon, mga higala, mao ni ang gitawag na og tukas. Mao na diri nagkuha ko kay mao ni ang akong ituson niya, imno nako kada buntag kay nagsakit man gud akong kilid. Dugay-dugay na ni nga gipamati nako ning akong kilid nga magsakit. Mao na nagkuha ko diri kay mao ni akong ipangtambal. Mao ni ang among tirada diri pag aduna may pamation sa among lawas, mo suroy lang mig lasang kay manguha mi og mga pangtambal. Ya, kini pod siya nga bagon, pwede pod mainom ang tubig ani niya alang niadtong mga hilig magcamping sa lasang. Pag makakita mo ani nga bagon, pwede mainom ang tubig ani niya, labi na og kanang area nga layo kayo og tubig kay di man gyud malikayan nga pag magsuroy-suroy ta sa lasang, makaagi gyud tag area nga layo kayo og tubig. Na makakita ta ani nga bagon, pwede ni siya mainom ang tubig ani. Dili lang moagas ang tubig ani kung kaisa ra ka putol, dapat inani gyud siya maputol ang isig katumoy. Ayha na dayon moagas ang tubig kay kung isa ra ka putol, di gyud siya moagas. Diring dapita daghan kayo og tukas, mao ni ang area sa mga tukas. Mao na nga ginampingan ginamo ang lasang kay mao ni ang among merkado, mao pod ni ang among parmasya. Diri mi manguha og panud-an, diri pod mi manguha og mga pangtambal pag duna mi bation sa lawas. Nya dinhi pod sa iyang kilid ani duna poy gamay, duha ni sila ka buok, gamay pa ning isa. Mao ni ang iyang porma, mura siya adunay mga himbis ba nga mga lasnit, mga pakpak. Inani siya oh. Kung magputol mo ani, makakita mo sa lasang ya gusto mo moinom, magputol mo ani gikan sa punuan, dapat aduna siya mga isa ka dupa ang kataas ang mabilin nga pareha ani ba nga taas kay mao man gud ni siya ang musalingsing, dili siya puokon gyud og maayo. Kana taas pa na akong gibilin oh. Kay kini mosalingsing pa ni og tulo ka salingsing o duha ka salingsing. Mao na nga dili ni siya mamatay. Ang katong kaputol ani nga tuwa sa taas, mamatay to, pero kining punuan mao na pud ni ang mosalingsing, duha ngadto sa tulo ang salingsing ani. Ani apoy tukas dinhi sa iyang tapad, kini mao ni ang akong gikuhaan sa una niya, aduna siya salingsing ni duha ka buok. Pakit-on ta mo nga gikan sa iyang punuan, taas ang akong gibilin, ni salingsing siya og duha. Ako ning ipaduol it ang video. Mao ni ang iyang buko nya atong makita diha nga nagsanga na ni, mao na ni ang iyang salingsing. Mao man ni ang akong gikuhaan pud sa una nga ako gihapong giitos, giinom gihapon ako kada buntag ang gibalik, gihimo nako siyang tubig. Nya taas ang akong gibilin, mao ni salingsing ni siya og duha. Oh, nya ang iyang salingsing dako na pud. Na kini sobra man nigdupa ni akong gibilin ani. Mao na kung magputol mo ani, makakita mo ginani sa lasang, dapat taas ang inyong ibilin. Mas nindot gani sobrag dupa ang inyong ibilin, nataas na kayo ang iyang salingsing oh. Nya duha pa gyud ka buok. Daghan kayo og mga tukas dinhi, unya ania na poy mga similya. Mao ni ang iyang dahon, kung gamay pa siya inani ang iyang udlot, mura siya adunay buko ba. Daghan kayo nig similya diri oh. Mo perting daghan na. Mo ni area ni sa mga tukas. Ani apoy mga pareha na kadako sa tudlo, nya gikaputan pod ni siya sa bagon nga tunukon. Kining bagon nga tukas gikaputan pod og bagon. Mo ni ako ning gitanggal ning nikapot sa iya nga bagon kay aron nga hamugaway ang iyang pagdako. Dili siya mabalimburan. Kay kung mabalimburan man gud siya, mura siya og maipit ba. Mo na nga dili kayo siya makabuylo og dako. Dinhi pod sa iyang kilid ani apoy dako na nga tukas nga gibalimburan pod og gamay nga tukas. Mga bagon dinhi halos tanan mga tukas, kini pong isa oh. Mao pod ni tapad niya. Gibalimburan gihapon og bagon nga tunukon. Na ako ning gitanggalan og bagon. Halos makita dinhi nga area nga bagon tukas. Daghan kaayo tukas dinhi kay doon na man gyud mga dagko kayo to sa babaw. Mo na nga pagmamunga nga kini nga area dapit ubos naman ni. Yang katong mga dagko to sa babaw, mo na nga dire sila padulong ang mga similya.